kinabuhi lumalabay lang, kinahanglan nga mangandam tang tanan. Si Kristo atong saligan sa tanan nga kalisdanan, siya'y atong paglaom sa ganti sa kaluwasan. Kung mangit-ngit ang dalan sa yuta, puno sa kahadlok ug sala, dili angay mabalaka, kay si Kristo atong giya. Maayong binuhatan, ipakita higala, pagtuuan. Restore, back to living, mga kaigsunan. Wala na. Patay na nga. Why restore makabuhian na? Pero spiritual niya ang pagtuon sa mga gustong tanaw. Ang
Basi na pa yung mga kaigsunan sa gawas para matagaan na itong time, privacy ang iyang family. Ako ginanyo ang mga ordained elders sa pag-alingong nila sa kasket ni Brother Charles. Kaya ito ng pagkasinyuhan na ang dili na kini pag-aabrihan na digabot sa mental iyo. Why lain makaabli ani makaduol mga kaigsunan? Ang Ginoo ra gyud ug ang manununda sa Ginoo. Kay daghan karon mga pahitabo sa kalibutan nga ginagamit sa yawa aron paglingla sa mga tao. Muna nga hangyo na to siya nga ang adunay authority sa pag-abli ani ang Ginoo lang ug ang Ginoo lamang. Okay, basi madala ang kuan ha. Okay na? Sige. Okay. Magsilyo ani mga kaigsoon nato mga elders sa tanan nga nagsaad sa kinabuhi magbubuhat sa tao. Tagiya sa among gininhawa, dili kita kana nalipay kami sa mga minsay sa padasig ng nulugan pinagi sa mong pulo. Og dili taknaa sa inyong Diyos, ikaw may tagiya kaniya. Ang pataw mamatay ang imong gininhawa nga gihatag kani sa panon ikaw naghimo kaniya, mubalik ko niya.
So, ni ay mo bali ani nga tudlo mga kaigsunan dili na nais Ginoo kung na mga kaigsunan. While akong pagbabasahon, I take the minister's part, okay? In hope of joy, resurrection, when our Lord shall return in glory, We do tenderly commit his body to the ground. then his body of our humiliation shall be changed and be made like unto his glorious body, We do tenderly commit his body to the ground. earth to earth, ashes to ashes, dust to dust, In sure and certain hope of a joyful resurrection, to eternal life through Jesus Christ. I hope to see Brother Charles Elizabeth Shaka in the resurrection morning. We do tenderly commit his body to the ground. okay? Lahat sa paghinahilay pasulod diha mga kaigsunan sa sulod. Ug katong gusto nga mo itsa og flower mga kaigsunan, pwede na makaitsa-itso. Sige? Tagampo ta. Amo nang nasabtan ug amo nang gitipigan sa mga kaigsunan. We shall meet on that beautiful shore. Bitan mo ni ko. Ano yun? Lago. Okay na. Bagay, Brad.